Ang imong pag-ampo may bugtong nimong hinagiban panahon sa kalisdanan. Panahon gali igsuon nga naa ka sa kapit-os, wala na kay kaduulan nga pangayuan nimong tabang. Ampo ug hugot sa Ginoo. Kung wala na kay bugas, pangayo og bugas sa Dios. Kung wala na kay gisud-an nganha, paampo ug hugot sa Ginoo. Isumbong tanang kasakit nimo ngadto sa Dios, pangayua sa Ginoo nga tagaan kag pagkaon dili lamang karong adlaw. Ayaw pangayo og kinilo kundi pangayo sa grasya nga diin makapalit pud mog hapsak, makapalit sad mog isda nga diin sapat sa inyong gikinahanglan. Kay diha sa kalisdanan kung ikaw kinasing-kasing lamang mag-ampo sa Ginoo, masinati gid nimo ang tabang niya nga panahon bitaw walang-wala na ka, dayon mangayo ka sa Ginoo ug kanang grasya. Matingala na lang ka nga dunay grasya nga moabot nga wala nimo damha sa panahon nga wa kay sud-an, matingala ka kalit mihatod ang imong silingan ug sud-an. Kay sila ang mga tawo nga gigamit sa Ginoo, gilamdagan sa Ginoo aron maabot ang grasya nga imong gikinahanglan anang adlaw. Muna ang pag-ampo mo'y bugtong nimong hinagiban ug dapat kung kita mag-ampo sa Ginoo kinahanglan specific ta unsa ang atong pangayoon ngadto sa Dios.